Hi guys, magandang adlaw. Di pa ko sila programi. Ninggawas ko dari. Kay grabe, kasi tugnawa mangita kong init karang intan ko. Sabay-sabay ko sa kasada. Kaya init na, bita na. Ang tugnawa sa kadurag hangin. Lahi ra dito sa puti. Sa puti kay alimuot man. Paling ito nagali ko banda sa hadzo karang maguna ko dari kay ang tugnawa jud. Dari kay init, bita dari. Painit ako. Magpainit ako kay garapin tugnawa. Alsay sa mampud. Asa ka magtutok-ong. Ganahan ko sa palibot ila Florami. Kay lawak ka adjog kabasakan atubangan hindi na likod pud. Ang bagaag ko adto to. Kabasakan. Baka sakit tag-ida ng kabasakan Maka man, buaw. Magpungko ako dari kay magpainit ko. Nangawa na pag mga langgam mga hambugiro at mga putiin mga taga-sugliog. Wala po dahil sila napakita. Bagakadot ka ba sa kana? Green pa dari. Lapit. Hinog na dari lapit. Hapit na siguro na maani, sunod buwan, maani na na. Tapos unahan dito, ladyo. Taas ka na rin malantawan. Dari isahay po, aliwaras kay ag mga isda sa gunson manggilabay. Isda nga na, tamban. Mga bulinaw nga na. Zalain dari manuro isda kay magbutang nga sila speaker. Aliwaras ka adyo. Dito po sa puti isay, aliwaras po kay gusto ni mag-vlog karong oras di ka maka-vlog kay ay naisilingan nga kasagkado magpatugtog o nang di maka-vlog kay makaparayt man sa matagila mga tugtog mga Bon Jovi, Air Supply, hanay parang uban diha, Scorpion mga sakat man na nga mga singir mao na nga copyright lagi mong vlog mao na nga bisag gusto ko mag-vlog karong oras di ka maka-vlog kay aliwaras. Bintahan na sila purami kay way kasag magpatugtog. Maayo dari mga katawan kay di sila kasag magpatugtog. Dito kay grabe magkasag mura mga jigwa. Lagpad ang ilang atap sa kakasag. Uy. Desi Santida. Good morning, Doy. Asa man kami eskwela, Doy? Kambaol. Kambaol? Mula ka ora ka? Ladyo. Tara eskwela jud tara ngarong maestro. Habit na din yung ani. Di ala paghas nga patay. Anong ipala dyan gahapon kay grabing baho Gidara po na rin iro. Huwag kasi batasan. Pito ka na ginanamahong bakag. Gahapon na lang giitsa. Kaya na doon na doon sa bahay na purami. Gidas iro. Hindi. Nanabo na rin tangod. Gaganahan rin dyan ko sa palibot na rin nila purami. Dagay lang nga maglugpad. Mano ta ng gabi day. Mano tas sapa. Mano tagbaki. Gamit man. Ha? Gamit. Nama ispat yun doy. Paslight day ispat. Ispat pa yung tawag sa paslight. May bakiron kay kuan man ay humayan man. Hani talay ka maki. Oo. Haniti man di ay sus. Mo ami mano mik gabi kay kuan man itong kaming kuya nanoon ni. Kaarap sa kubaki lang meron na pagkaisinuban dyan. Sunuban. Marapag manok. Pritoon. Adumo ko lami. Kanang kuan, kanang bulprag. Kay tambok. Naa siguro dami. Kanami mga sapa-sapa. Sa inga na wa nya. Katon. Hoy, kalakaton, ikaw ra magkaon may dahabisyo. Nyauk. Nyauk. Nyauk kami dili dia. Mag-uus sa nasilong, dahil ito ko ihuglo. Isa man ang lubat. Isa man ang lubat. Lubat mo mo. Kain katun. Rabujag tun. Katon, rabujag ka aja kalakawan. Di magpahimazo. Ayan, explore na sila.
Pero kung haniti na jenis daglakaw, di na nung kuno po ni mo lakaw. Magkamang na na. Di, pagkagus. Hala, kadi man siya mapagkagas ron. Gusto rin mong lakaw, mutiad. Pagkagus na kuno po ni haniti na. Yan na nang kuan sa bata. Kaya kapuyo na pwedeng nilakaw. Hindi na siya excited siya ng pagkakaw-lakaw. Pagkagus na. Wala ko, hindi mo lakaw malubog. Masa pa na pala ito na. Isda nga pot-pot lawajan. Sada sa gul, alagbati og kamunggay og ganas kompleto man rin eh. Karapi ganas. Karapi alagbati. Ay grabe. Di magkuda ni pwede pa kanon. Kani mga green. Ngani. Kay malapot na. Kab. Namiaoy. Miaoy. Maghuwat. Pagkanya, bugnaw. Madyo na. Kita sana na sila ang sapit na magdusi. Mani nang isakod. Ito, ka mo rin na mabitas ang suso. Suso niya. Ngayon na nakalawin. Di pa ko sa ila flora na guys. Wapa ko ni uli. Ugma na siguro ko sa buntag sa uli. Ganap ko sa kabasakan ng tutambay. Maghuwat ko dara og dabay mo labay nga kijaw. Kaya ang bitkon. Sa una sila manong roy, sila dudo, ang igsuon nga laki. Mga jam sila. Agka ng mga jam, ko anak ka nang nay, magda sila iro. Zamato sila sa kanang nay kabasakan. Sa kanang iro kaya makasimot man nay ko ano ito, nay ibid, nay haw, nay kiladyan, kijaw. Jog na ilang gukdun. Jog nga kabantay na sila nga iro na nay gigukod. Mao na to ilan ang atuon. Ilang pusilon. Sa una wa pay bawal tong mamusil og kiladyan, kijaw. Pagka ng kijaw kaya naman sa ilam sa basak magsurusuroy. Kaya manuktok mo na sila mga uod. Naanay mga puso sa saging. Disang adlaw ko itong dito puti. Mora ang ipangita, nga tangutanon. Lami man ni si Zagisahon. Lami po, sunuban. Libre sila na tigbantay o kuhan. Maja, so! Nakalagi na, ha? So! Kaya sa unang panahon sa bata pa mi, anak mis basak magsurusuroy. Mara pa may taw-taw. Nga na. Sa unang panahon, wasta tayo kahibaw nga kanin ni mga sanina nga daan. Nga na. Pwede din mo itaw-taw sa basak para mahadik ag maja. Sa unang panahon, kami may himuog. Nga ni, taw-taw sa basak. Kami may magbaragras na nga. Taman hapon. Nana, ang barag mi. Izahay magpisto. Katong isa. Datos dudo. Hansa. Kanas porami. Hansa ako na. Anak mi manggibarag kay. Wala kay bawas sa tayo sa una nga. Ang masa mahalak din na si Zag. Magbutang na kagsahin na sa wasak ka. Marapagtao nga nagbarag. Hansa kami may himuog totoo basak sa una. Ang loodyo naman sa unang panahon. O karang po naman kay. Malangaw po ni magbantis basak. Singit-singit sa mga maza. Tara mga maza, mga bunga na sila. Buna-buna nag-u. Di na maminaw. Sige rabog panuktok. Bisag abog na nimo. Kami nga po itong sa unang panahon nga magbantay magmaza. Nga na siguro kung puro sa una nakagiwatay. Ano yung basak magbarug mo nang ipabantay mong tatay sa maza. Mura mag-scarecrow. Makami nga po ito sa unang panahon nga mga bata pa mi. Wa pa may ginahuna nga mga dagkang problema. Aga maghinahana sa una. Dua ra. Nga na para us-us. Aga man ang problema sa una kanarang kasaban ming nanay. Kadugay mi nang uli nagbabalitok nas kuas basa kanang nay mga uhot. Unsa ko apod aga mo pang problema sa una kanang makusi ang nanay ni uli kadugay baglaag. Kanang nay tarang patugon ni udto kadi mi palaagon. Mao na problema sa una. Pero karon lahi na kay nagka na pud problema. Pero basag dalag ka ng problema ha, di laman nimo ha, hanahan nga na kay problema. Enjoy ra imong kinabuhi. Kay kining kinabuhi lagi di ay hibawan og kano sa takuhaan sa Ginoo. Parehagan hagbuntag nakabalita ko. Natingana ko kay daghanan nag-post sa kuan Facebook nga rest in peace ma'am ingana. Namatay ang maestra nga among silingan ra pud og barangay. Katong maestra ha, kabuot na to si sa kaadyo, grabe kay hinagdanon. Wa jud ko magdahom nga namatay ra si sa karong adlaw. Kaganahan na po daw, basig prank ka siguro ni. Sanin kong praming ka, basig prank na yun. Yung praming nga nabuang ka, naabaday kamatazo nga ipang prank.
Kaya di ko makatuungawa na si Za. Katong maestraha maglabay-labay sa mga. Kaya agilang barangay, ibabaw man sa mga. Mo nang mulabay si Za. Za ka nalabay kasagzira si Za mungisi. Grabe ka hinagdanan ka azo. Natingara ko kay namatay na day ko na si Za ganang bantag. Dagsakit agang daghan di ko katuunga. Wa na dihas ma'am. Kay katong das naagi nga nadako sa ospital na emergency ko. Nagchat pa si Zanahe. Dapas nagi si Mana. Nagchat si Zanahe ni si Zang Adjo palabire kay agay mong heart giingnan ko. Mao to nga nakrat ko pag adjo. Di adjo ko makatuo nga wa na si Zakay. Ang tanaw ni ma'am kay kuan man si Za himseg. Unsa murag way problema kay hingatawunon nga na. Di jud dahibaw aning kinabuhi sa tawo. Mao lang giingon nga dapat jud permanente ta andam sa atong kaugalingon kay hibawan og kanos ata kuhaan sa Ginoo. Siguro og ako may kuhaan sa Ginoo, kakitang tanan nga binuhat sa Ginoo, di man jud hibawan og kanos ata kuhaan Ginoo ra man jud nagbuot sa atong kinabuhi. Maunang kung ako nay kuhaan sa Ginoo, ag mga tawo di na sila makerat. Nganong namatay ko yung anak. Kay ilang na ako ang putus tiri. Masakit tentu siya na sakit sa kasing-kasing na epilepsy. Orang di na makerat. Pero kanang iban lagi nga, way sakit. Matingara ta kahala. Ang sakit siya nga, kuan man, namatay ra magkalit. Nga man siya sakit. Des na gining labay patos ma'am sa mga ansa. Kasag na siya mungisi. Pasa magkita mi nga na. Mao lagi na nga. Kinahanglan andam jud ta kanunay. Kaya kini ating kinabuhi, hinagman naman is Ginoo. Sa Ginoo ra may nagbuot sa atong kinabuhi o pagbuot sa Ginoo nga karong adlaw ra kataman, karong adlaw ra pagkataman. Mao nang andam jud ta kanunay. Ako lagi masakitan ko, operahan ako sa kasing-kasing. Pero wa sa na ginahana ng problema ha. Kay o pagbuot sa Ginoo nga, kuhaan naman jud ta. Bisan pa og magpa-opera ka diha. Di ka magpa-opera og iya mo na kasing time. Mao na jud ang orasaha nga. Kuha na kas Ginoo. Basta kay karong panahon na wa sa na ginahana agang sakit. Kay ug ang nanganaan ang dibdibon musamot og kabagat agang kasing-kasing. Mao na hinungdan nga atakehan ko kay sige na ko nahana. Pero gaharang ibaliwala. Ang nanganaan nga wala ko sakit. Karang normal ragang kinabuhi. Sag na ako giinom nga mga maintenance. Di ra nanganaan ng mga butanga. Gaan nagang pamati. Apang gyampo sa Ginoo nga. Isa pa kong tagaan og taas nga kinabuhi kay ako jud wa jud ko ilangi pangandoy. Di na ko mangandoy og kanang madato ko nga na mo famous di na. Gaharas gyud pangandoy nga tagaan ko og taas pa nga kinabuhi sa Ginoo. Di ko makamubon nga wa na das ma'am. Kaya hadyang ma-imagine nagizang naong ba nga smiling ka ajo. Sa naglabay sa mga managad. Kasag ka makatawa. Buutan tong maestra ha. Si ma'am lagi grabe si Zaka friendly. Daghay mga tao nga masulubon ron sa idang pagkawa. Ug maato na pagkus garden sa puti. excited mo sa kay. Pilakun. Sakay sa daan. Sakay. Tata. Lagan. Ito pa man, ora bitaw. Ora ra ko